Simangpit ka. Aw man lang diin sa mga masida. Selfie kang paisim. Ano lang kay kastalatan? Puro lata barkada ti pamon. Ti amomon. Na kwan. What? Awan lata ta amom iti balayan. Kapit ti kunom na lang. Kastalata ti ubra ang kanayo nin. Din lang mo iti rigat iti pa. Iti kaslan. Ay apo. Ipagarap mo siguro ko ka. Nalakamit iti ko, iti agtagi balay. Pagkasip mo iti aglama iti sa kamundo. Selfie tawagin. Ta kita agnon niya te ang agsakit kasi kay mga inaldaw itang agmalmalan. Selfie SMS. Ti among siguro kang angaw lang iti ko. Agtagi balay. SMS. Tas laata. Simangpit ka. Aw man lang diin sang to mga masida. Selfie kang paisim. Baga mga gumatang ka si Dain o man lang si Dain ginsang to mo. Bisin taon. Ano ti med nga i-upload. Atoy natin eh. Again man kita mo yun isa. Oh my God! Tatamay isa. Ata. Ata mo may Oh. Ata ni ata. Nakaisong na ata. Yang ati forever. May forever. Ay, may forever. May forever speaker. No! God, please, no! No! Ay, No!